Ang atong unang pagbasa naghisgot og kaalam nga Diosnon og kaalam nga tawhanon. Hain may mapuslanon nga kaalam, ang kaalam nga Diosnon o kaalam nga tawhanon. Kaibaw kay mo ana, din agid mo mailan. Ditso gidayon ta kaalam nga Diosnon. Mao gina atong kwan. Pero hay may nindot sundon ang kaalam nga Diosnon o kaalam nga tawhanon. Kamo sa maro inyong kasagaran gisunod, tawhanon nga kaalam o Diosnon nga kaalam. Pero ang kaalam nga Diosnon mga igsoon, unsa may kalainan niya? Ang kaalam nga Diosnon pirming naghuna-huna unsay judgment sa Ginoo. Ang kaalam nga tawhanon gahuna-huna lang unsay judgment sa tao. Basta dili gani masakpan or muuyon ang kadaghanan nga mga tao, okay nas mga tao, okay nas katilingban, hala, go, okay ra lagi na. Kay wa na nay problema. Siya magpuyo-puyo raman mi, wa pa mamikasal, ay okay ra na, uso na na karon, dili na na siya, wa na nay problema. Nya mas nindot sa nang puyo-puyo, kay di na mo magkauyon, dali ra pagbuwag. Kay kung magpakasal mo, gasto pa kaayo, nya inigbuwag ninyo, mo file na san mo og declaration of nullity, dugay pa kay mahuman, hasol kay istanan. Di ba mahuman ano? Nya pulos man milaki. Nya we love each other man. Ay okay na na. Okay na na. Kay wa nay mosupak ana, wa nay manaway. Siya kami pulos masan mi babae. Samot na nang okay. So nya kami pare magmadri. Ay okay ya po na. Okay na. Wa na nay problema kay okay na ang katilingban. Din agyod mangutana, okay nis Ginoo? Ang Ginoo nga nagtan-aw sa atong gibuhat nga nahibaw sa tanan, okay ka na niya? Muuyon kang Ginoo ani? Nauyab pa man mi magsigi mig tinukhangay, puro mamilaki, puro man mi babay magsigi mi og kinuotay. Okay ni sa Ginoo? Kaming mga pari og madre nga mi commit sa virginity, celibacy og poverty, okay ra ni nga mag-date-date pod mi? Inana ba? Yang sa may tubag. Kanang bana nga magsigi og tan-aw sa silingan, magsigig tan-aw ng TikTok, okay ra na. Unsa ka? Isang say naano, naraman na sa screen, igo raman tan ni tan-aw, pero pangutan ang Ginoo, okay ba na? Anang asawa nga magsigig pa sexy, yang mag-short-short, pagmugbo kayo, pakita-kita pa din isdughan niya, ikuyog sa niya iyang bana, ang bana gusto sa kaistanan nga mo na inaong siyang asawa, paangkason pas motor, mag-igwad na, nangakita na diring hapit, mutanaw sa dahi pare. Adi kakakita nga, magduol mamudi sa karsada. Kanya kung imo ng asawa, imo na paangkason, kanang okay ra na nimo, bana, nga hapit na way tabon ang lawas sa imong asawa, kana mga tato sa atong lawas karon nga ang hapit tibuok lawas gipintala na, okay ra na siya sa Ginoo? Ang gibuhat nga panit sa Ginoo ibong pintalan kay art lagi, okay ra na? Mao na atong pangutana. Nya kun mogamit tag tawhanon nga kinaiya, pirmi gid nang okay. Pero mogamit ta og Diosnon nga kana ganing kaalam ana dayon. Mao na si San Pablo niingon siya, ang kaalam niining kalibutana binuang sa Ginoo. Ang binuang sa Ginoo nga atong gitan-aw nga binuang sa Ginoo labaw kaayo sa kaalam sa tao. Hasta gani ang kahuyang sa Ginoo labaw kaayo sa kalig-on or kusog nga tawhanon. Sama nang Russia o Ukraine.
aron magmalinawon kinahanglang gubaton. Kinahanglang gubaton aron magmalinawon. Tanawa ang sinahitabo. Pulos sila mga ligon ug armas, pulos sila mga banggiitan nga mga nasod. Tanawa kung sinahitabo sa ilang katawhan. Ang uban nangamatay, ang uban wala na yung mga pinuyanan, ang uban nagdepresyon na tungod sa kasakit o kalisod sa kahimtang. Tungod na sa ilang kaligon nga tawhanon. Mao na yung resulta. Unsa may gustos Ginoo? Huyang. Unsa man ang huyang? Mapaubsanon, humble. Sa dihang giatake si Kristo sa mga maalamon nga mga pari o mga Hudiyo, ang iyang gigamit dili kusog, pagpaubos, gugma, pagantos. Mo na nga ningon si San Pablo sa unang pagbasa, among gisangyaw si Kristo nga gilansang sa cross. Binuang kini para sa mga Hudiyo o sa mga dili Hudiyo, mga Griego, apan para sa mga taong mituo, mauni ang gahom o kaalam sa Dios. Nga kining pagantos, kining pagsakripisyo alang sa pagtuman sa atong trabaho o mga katungdanan, mauni ang tinuod nga makahatag og kaayuhan. At tanawa ning mga dalaga dinhi, ang 5 gitawag og danghag, pero danghag sila, pero sa matas kalibutan bright biya to sila. Nganong bright man? Wa sila magdala og additional nga lana. Ngano man? Kay bawa man sila nga kasal ning atong adtuon. Nya kun kasal gani, magdali gid na ang pamanhonon og abot. Kay ngano man, excited man. Di mga alas 12 gabi humana ng kasal kay magsugod man mga alas 6 sa gabi. Nya sila may tigsuga. Di magdalan taglana kutob alas 12 layo na kay pilargo ng kasal mga 2 hours, 3 hours. Di dali ra na. Uy, ang katong mga maalamon nga mga dalaga nagantos og adisyonal nga mga galon sa lana. Plus pagid sa ilang suga. Gikataw-an ting ito sana naglisod-lisod ang mga animal ay wagi pagkabugo yun. Kaysa pag magkasal ug hangtod buntag, ang gada mga bugo, gadag additional. La sangki igitaw na dapat diri ana. Lain kita naon sila hayon lang ana nga risnaw ana kay sington ta ana sington ta sus mabati atong naw madalaga gud ana. Oy, na traffic man ang kaning kuan, ang pamanhonon, na traffic man. Pagka-traffic, nabuthan pagisligid ang ilang kuan, balsa. Di wa nakadagan. Sus, ning abot og alas 12 gabi, nakatug na sila. Pagkaabot na sa pamanhonon, uy, ang ilang suga, kaya sige, muntog siga, kaya araw mo tamog, wa na may hapit lana. Gasugod ang kasal, alas 12 naman hinoon, mao may pagkahurot sa ilang lana, wa na may idugang. Patay. Ana. Kasabot mo anay. Kasabot mo? Lingay mo to pa. Kasabot ka nang pasubingaya. Ugwa mo kasabot, danghag mo. Ingos Kristo, ang ending sa iyang pasumbingay siya mo na pagtukaw mo, pasabot, o gusto kang muhayag ang imong kinabuhi, tan-awa gyud ang tibuok ngit-ngit na oras, mautoy panagani. Kung gusto kang naisuga nga di mapaong hangtod moabot na ang adlaw, tibuok gabi gyud ang budgeti og suga. Ayaw paghunahuna nga dali raning mahuman. Tibuok yung gabi. Pasabot kung gusto tang magbinuotan, tibuok yung kinabuhi nato dinhis kalibutan, gikan karon hangtod ta mga matay, magbinuotan gid ta. Gikan karon hangtod ko mamatay, pari gyud ko.
magbinuotan ko nga pare, di ko mo side bit nga maingon ko, ay panagsaan lang sagod. Nga mo, take sad ang madre, bitaw panagsaan sad pa diri. Dili, wa gyud. Kotob gyud pagkamatay. Kamo sang mga asawa ug bana, gikan karon bana gimog asawa hangtod pagkamatay, ayaw pag kuan likoy-likoy didto kay maunay tan-ahon sa Ginoo kung angayan bata nga mosud og langit or dili. Mao to kay wa naman sila ilana nang gawas, pag abot sa pamanhunon wa man sila diha kay namalit pa maglana, niingon ang Ginoo, wa ko kailan ninyo. Kay nga ko rang nailhan, inigabot nako kadto rang musugat nako. Ang ako rang mailhan nga pasudlos langit kadto ra gyung igabot nako daghagi palit nga slot. Adi isingit na sa ning slot. Dili ba? Daghan og gibuhat alang sa kaayuhan sa iyang isig katao. Dili mangilad, dili mamakak, dili magpahayahay lang sa kaugaligon. Sa kang San Pablo nga termino, kadto rang magantos gikan karon hangtod sa kamatayon para sa pagsangyaw o pagpuyo sa sugo sa Ginoo, maura gyud maluwas ug maunay tinuod nga maalamon. Maunay tinuod nga maghatag og kalambuan sa atong kinabuhi. Kini karong atong mga paningkamot nga monindot ang kalibutan pero way Ginoo nga iapil, atong isalikway ang sugo sa Ginoo, labi na ang hostisya, ang kamatinud-anon, ang pagkamapaubsanon, ang pag-antos para sa uban, ato ning isalikway na mga matay rataani, di pagita kasod og langit. Ngunang lipay tas atong mga kaigsuonan, sigig pamalit og slot dinhi, sigig tabang nato, bisag ginagmay, na sa uban dinagko, sigig yung palit, di mo hunong. Moingon day ko, congratulations. Ako ikapila naman ni mong palit. Wa na ko kahibaw pa diri og ikapila ni basta kanang naislat ganahan jud ko mo palit, mudugang pagyog palit. Nako kanindot. Makaana sa ko aka mo dili mo malipay ana. Lipay. Pero sa ilang side nagantos ba yana? Aka mo gud nakapalit naman mo kasagaran. Nalayo ba ninyo nga maglapos-lapos lang sa dunggan ang kuan. Pero mo palit man gina madugay. ang ako lang ba nga kamautang mo antos para sa uban. Aw tanawa unsay resulta, makatukod tag nindot nga katilingban. Ang cross ni Kristo mao ang kaalam o gahom sa Dios. Ang pag-antos mao ang kaalam o gahom sa Dios. So sulbad ginatanan nimong problema basta ka mao kang muantos para sa uban. Kana lang testing. That is the key nga matod pang San Pablo, binuang ni para sa mga way pagtuo, para sa mga nituo, mao ni ang gahom ug ang kaalam sa Dios.